Usa ka personnel sa Lapu-Lapu City Jail female dormitory ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang kanhi PDL sa Mandawi City Jail nga taga-poblasyon Lapu-Lapu City ang ikaduhang labing uwahing nagpositibo sa COVID-19 sa Dakbayan. Si Luan Mirondina sa report. Human migawas ang resulta sa COVID test kagahapon, gisubay dayon sa mga sakop sa crisis management team ang barangay poblasyon aron pag-disinfect ug pag-lockdown sa panimay sa usa ka lalaking kanhi PDL sa Mandawi City Jail. Gidala na ang naasoing PDL sa usa ka facility aron ma-isolate samtang gikuha usab sa taga-crisis management team ang usa ka personnel sa Lapu-Lapu City Jail female dorm kinsa nasutang nagpositibo usab sa COVID-19. Ang BJMP-7 pinaagi sa pakigalayon sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, mipahigayon og COVID test sa pipila ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Jail. Before that, wala man ginay nag-present og symptom just to check katong mga support group nato atong gi-test og katong COVID. Sa pikas bahin, nakapangutana si Mayor Jonard Ahong Chan kung nganong nakasulod sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang kanhi PDL nga wala pa napaubos sa COVID test. Gibaw biya kang ingon ana dili na lang mo check ang ato ang mga pulis o nagsakay siya sa service sa BGMP. Sige ihat-gat bawa ta kibaw abi na lang inmates nga ibalhin. Matod sa pangu sa Health Service sa BJMP-7, nga una nang nakalaya ang naasoing PDL sa wala pa mogawas ang bag-ong guidelines sa angayang buhaton kung ugaling adunay mga PDL nga mulaya. Base sa record sa Mandawi City Jail, Abril 23 nakalaya ang naasoing PDL, samtang pagka-Abril 27 na napagawas ang naasoing protocol. Before nato i-release nga naagid na sila swab, but prior to that katong siya nga certain nga na nalaya nato nga PDL, wala pa to siya makuha og swabbing, but na adto siya sa iyang barangay, diha na siya nakuha og testing. Ubos sa bagong protocol, gikinahanglan unang mapaubos sa COVID test ang mga PDL nga gikatakda ng mulaya. Ug samtang wala pa ang resulta, gikinahanglan una silang i-isolate aron masiguro nga sa pagbalik nila sa komunidad, wala sila matakbuyi sa COVID-19. Sa pagkakaroon, aduna nay 214 cases nga natala ang BJMP Region 7, diin 25 niini mga personnel, samtang 187 ang mga PDL ug adunay laing duha. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Besda.